A few moments later. Medyo buntag ng tanan, guys. Suro sa middle sa mga garden. Kapag Abril. Hindi. Uy, kadi ay. Kadi coming, guys. Ito. Bago na pa yung bunga. Kapod. Buwang naman buti ni pader, ya. Buwang naman siguro ni guys. Aksyon naman kilo. Manag mga heart ang porma. Dapat to dani. Naman. Nalaga, mga bagong bunga na pa ni siya. Abi ah, ligngin. Manag ligngin siya guys ah. Ligngin. Kaning ligngin kay bugat siya. Katong murok po mag-heart kay gaan. Hello birds. Hello birds. Tara rin. Lapod. Lapod guys. Romance of heart. Dali to gikot-kot pa no. Ang nangiluhan ng mga ito guys. Ikot-kot ka na. Dari padeha man to dari. Ay, popo na. Ano? Popo na ba ito? Nasa mis pikas bahay guys. Lili sa sa mga tanem og na buhi ba. Oy, di na guys. Di na malig luya. Tag-as naman di ay. Ya. Ito pagod. Luyahan. Di pagod. Hala pa, di na naman naluso. Tumban siguro ni. Nga dapat may kubasaan dari guys. Ang problema kay niwangan ang kubasa. Ah, pero nanay bunga. Nanay bunga pa din no. Ato'y bunga dani. Ang to kay abtan mas buyon. Kamag isa. Ano ah. Hi guys, ligmin siya. Yeah. Bunga. Ligmin siya bunga ha. Ang dadto katong sa unang gipakita ninyo kay na abtan mas kanding. Lag upo pa. Humunga ba ka ni? Uy, namuwak naman day upo dari guys, iya. Oy, pagkadali ba namuwak. Nay harvest ng batong pader eh. Nay daghang harvest ng batong. Hey guys, pwede naman nga ni. Grabe naghanag bunga ng Bisayang batong. Himo nga hun bujag na ah. Nay panghuangan gisahon. Pwede ba law ujon. Hey guys. Naman ni law ujon ni gani ah, adobohon. Labeng na po dari guys, ang manglimpyuhan das nangagi. Dali ara man daw labeng oy. Ambag pa jud kadtong sagbot noon. Pastilan lor. Dari oy labeng na pod. Dali ra ni dugnas darig bato nga magitanom. Des kili di ah. Dali dan dugnas dani. Mga ladya ko siya. Hindi ako na dong labeng nga. Dara favorite ni Kim yet guys. Eh, golden berry. Ubuti kita sa inlay na. Suroy sa ko dari guys. Mingaw na ko dari suroy. Na, panghaan na na guys. Mga batong kay sayang. Di man to limon na gab. Haman. Ito na nimo. Ang lagi pang ibot ng papagabril ag batong. Sa may alili din ang tanam nimo. Mais. Mais? Ato, apila tong hangkuan pa habang na ay upo. Nagay, ato apila tong upo kay. Ano to dapit? Kasi apila nimo ibot. Ibtan ako na guys kay alidaan og mais. Pang-harvest sa mga bunga kay sayang. Ato apila ag upo. So pangibtan na guys kay alidaan na mo og mais. So, mais ang mga ipagas dani. Ano lang. So, anong pag-ipitan na ni Ron? Pagbahan ng panghaan ng bunga padir. Kay sayang padir. Yeah. Yung mga bunga guys. Panghaan lagi na. Malo naman eh. Ang bungahan para ba? Ang Bisaya. Sugakad pag Bisaya. Hmm? Guys, sugakad pag Bisaya nga batong. Ang tambal ka na, buyag. Marami tambal ka dari kamong kuan guys. Batong. Ano? Bisaya nga batong. Upo na pa dani ang mga paabotong bunga guys. So na na may paabotong diha pohon nagupo. Kuha naman. Agupo. Ajaw. Na nimuwak na ganina. Upo. Upo na uy. Samnay na. Patula. Klaro. Panangtang ng Papa Gabriel dari. Mga batong natay, yes eh. Kaya gamang kamunggay dari na nanubo na. Nanay, ano man? Tay, siniigo ni mo. Boss. Nag-agas-agas? Ha? Hindi na, kaya pa siya maputulat ang hose. Pastilan, dolor. Dahil mga muhos dari gipabatas sa kilid. Tugi pa ng tangan ni Papa Gabriel dari kay awangan ang among mga kamunggay. Nadako na ang money tree, guys, siya. Big na siya. Basi mamunga na ni puhon. Dali ra ra jud panahon. Dali mahibaw ang mamunga na. Dagang mga kamunggay. Buhi. Gud. Buhi na gud ang kamunggay dari, guys. Karon pa din may kabuhi dari kamunggay sekad. Ano? Gi labat na mo nabuhi na kamunggay. Sa una so pa na maglabtawa ni mabuhi, mga tigbak ni sila. Ano na matandag sa mga bata dari magduwa. Karon na nanay harang, buhi na jud. So ipang na size na ay ilis na koron yung na ko trabaho, guys. Ah, patay ang mga saging good na nga buhi na. Nanambok na ang mga saging na ni, guys. Di parenas na nga gingan na. Jud di jud kita dari tanang mabuhi. Si katandog. Tapi luya dari maikag na jud ni magtamak-tamak, guys, kay na may luya na nga buhi in taon. Tanam ni pader. Parang gasi kakugihan na yung bana ba. Ana jud mo mailag imong bana guys kugihan na ay mga tanom. Wala na bunga, ilang kayo na bunga isda. Ah. Yes, no, ano dyan, mailag isang mga banang kugihan. Ug nay kakugi, ug nay mga tanom. Ano yan ba? Mas simple ra gud nga tanom, batong, luya, basa, mga saging. Hanapon may puhon na rin harvest, guys. Thank you, Lord. Nanapon may harvest na rin puhon. So, dali sa among kubasa, guys, daghan na gud may harvest dani, 20 na kapin. Ganapa jay kaming. Salamat ka Lord sa mga grasya. Grabe sa grasya isang gihatag uy, bunga. Thank you kazo. Dani na may gitanim dani. May gitanim dani passion fruit, bawo ni katay na ba, mamang ko kay na. Oh. Asa ko manglaro-laro, guys. Kani mo ni katong Carlan nga hangi pangadyo, guys, nga purple si the color na nabuhi na. Maadto man tawo maka harvest na rin isa ka bunga. Maadto na raman no. Daling taon dug ang kapadas, grabing dako akadug punuan. Aron dako akadug punuan ang kapadas, guys. Grabing daghan akadug bunga ang ka-cute kaadto na. Liwat na Iliya, gumag gugmat uy. Wa gani katod si Iliya dani gab. Kani. Golden berry. Day daghang bu dara bay daghang hinog ya. Ay, guys, isang hapon naman ni pangaas kimiyat. Dagang mang nag-iisang talong. Nag-iisa in taon ning punuan nga nabuhi na rin, guys, ya. Nay daghang bunga. Maka-harvest di ba ta dani gab. Ya. Na may daghang bunga ni ja. May isa, duha, tulo, da na pa'y namuwak. Di na may dako dani imo nang gikuan gab, pupo ag dako. Imo nang pupo dani dako. Ay, nalapa dahil primerong bunga ni ja, sayang. Wala man. Baw ira pohon. Sisa na tatamak-tamakan ni kubasa kay mamunga pa ni daghan. Uy, yan nagpipino, guys. Kaming nagpipino. Di ana gud di ay batin-batin. Uy. Di ana batin-batin is real. Yan na, guys. So makapupo na punta na ni puhon. Yeah. Puhon puhon. Pana ana pud may mapaabot na ni pipino puhon, guys. So okay kayo. Pipino an kalabasa. Yan na, guys. Nagsilingan na sila pipino, sikwa, kubasa. Kay mga batungan naman ang giibot kay murag wala may klaro ang isang bunga. Naras kakilir sa itong bahay. Itong panisukan. Ano na tayo libreng gulay. Safety pa dagatong panlawas kay. Sure ball man tang way mga chemicals nga gipang spray. Yes no. So mo na naka dako og kalahian sa mga baligyaan sa market. Kaysa danis atong kaugalingan nga mga tanom. No kay madlok man ta atos mga baligya kay sigurado mga dutong nato yung mga spray. So kani atong kaugalingan nga mga tanom mo gud ni spray. Yes no. Wala na. Kaming napadag ang mga sagingan. Puhon, nagbu paraman. Hey guys, mo ni ang bunga sa mga sikwa. Labo nang itas ati dadto dasang adlaw kay nagkuha si diri sa isang gipa-reserve nga kubasa, wa sila kita. Ya, dili ka buok. Napi okra hinatod ni Mader. Yeah. Nagbatong ang kinuan karon dito. Baganda ito, baganda. Yeah. So, mo na naman guys, nay malaw uy. Yeah, salamat ka Diyos grasya Lord. Mo ni nakalami guys kay wa ni chemical nga gi-spray. So, safety atong health dani guys. Good morning. Makasamad ko na tong hidban. Good morning, Kimi, Kimi. Good morning. Dali na, banta ta. Natod kong papa. Ban ka? Ban ko sa Kimi at guys. Ito na ko guys. Dako ko basa. Malauod dito. Ta, ay papa. Uy, kung may panudlay. Uod sa Kimi at itong panudlay. Ah. Panudlay ang batang gamay. Wala ka? Oh. Oh. A few moments later. Ang birdie, birdie. Hello! Good morning! Di amis gawa si Dalton. Para rami dari. Lantaw rami dari Dalton, guys. Lantaw mi dari sa mga langgam. Hindi tayo mas baby, guys. Mas gawas. Eh! Lipay ko guys, basta ada ako sa gawas guys, kaabag si Yaya. Kaya maglulantaw mi dari sa mga kalanggaman. Maglulantaw mi dari sa kalanggaman. Ay, sis ka naman ka. Ay, wala, ran sa lipad sa man. Ulit-ulit pagtiil. Basta tulit-tulit din tayo basta malipay. Boro na ito. Bori dudong, didong, didong, didong. Pak! Limutan ka dong, wa. Wa naman pag mo kusog ang hangin. Linaw na pag mga dahon sa kahoy. Wala maglihit-lihit. Sabi, ilan dyan mong kuha naghangin. Pwede raman nagkadahunan, guys. Pagatang langgam mga amigo bito. Ada na guys, ang mga amigong langgam na. Nancy Jang! Nancy Jang, wala lagi mong partner. Ikaw ra laging isa dana. Si Jarang isa dad tuton. Tuno, si Jarang isa dad tuno. Si Jarang ang isa dad tulo lagi nag. Si Jarang ang isa dad humpa-humpas. Ibabawas ka na ba? Para kag isang partner. Kasi naman na to imong partner. Dong no. Ayo, ya. Ayo, ya. Ayo, ya. Ayo, ya. Himus ka dyan ang bata. Muna ko gligo, umot na ko. Umot na ko kaadyo. Manang ligo na yung mga watang gamay. Umot na ni Bujog. Bye-bye. Uli na si Kimi Kimi, guys. Kumanagligo. Ah, gwapa na yung dalaga. Cute. Pag ka yung leggings. Pag hindi ka maligid ka, ngam na maganda na agi. Amping. Kunitik yun sa pataga. Kumanagligo. Kaya may tubig doon sa amo, guys. Dare, hanggang ini kabuntag. Whoop. Bye-bye. Ingat. Aga buling-buling, ha? Sana dagan-dagan na gaming body. Amping mo. Huli na sila. Ah, may pangbata ko. Hindi pa tuog. Ano ibutang room.